Usa ka babay ganda nag-iya sa usa ka beauty parlor sa Danao City, gipusil patay. Lain na usab na tulis, naitabo ka ganiyang kadlawon, 5,000 pesos nalalagikan sa usa ka convenience store. Usa ka factory sa fashion accessories alang sa export nasunog. Balay sa taga customs gilabay og granada. Nagmotorsiklo naligsan sa usa ka tanker patay. May ngapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 12 sa buwan sa Nobyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Pag-increase sa terminal fees sa airport usa sa kasabutan sa DOTC ug GMR Megawide Consortium. Nahulog na lang nga pag-comply sa requirements alang sa pagpangayog increase ang pagpahigayon sa usa ka public hearing. Laing problema nga atubangon sa bag-ong nagduma sa tugbahanan sa Sugbo mao ang pagpatuman sa expansion sa airport. King Perez, Suginlimi. Gikasabutan na daan sa DOTC ug GMR Megawide Consortium ang pag-increase sa mga terminal fees sa airport. Sumaa silang kontrata. Sugod niya atong Nobyembre, gipatungan og 20 pesos ang terminal fee sa airport ug karong Enero sunod tuig mukabat na og 300 pesos ang terminal fees alang sa mga domestic passengers. It's not unique to GMR Megawide. It's actually part of the concession agreement to any bidder. So any winner will this PSC increase will be part of the concession. Is part of the concession agreement talaga. Ang bagong nagduma sa airport terminal nakasugat na sab og laing problema alang sa pag-expand sa airport terminal tungod kay adto kini tukuron sa airbase nga gihimong base sa Philippine Air Force. So the expansion would be dependent on the acquisition of... No, the Terminal 2, the area of Terminal 2 will be, yung AFP kasi is part of the Terminal 2 area. So we cannot start the construction once AFP is still there. Gani si Governor Junjun Davide kansang sakop sa MCIAA board nagkanayon nga napakyas na sa ikaduhang higayon ang bidding alang sa airbase. Hinungdan nga matud ni Davide posibleng di pa dayon masugdan ang gikataktang schedule sa pagpalapad sa airport. I-replicate ang Benito Edburn Airbase. I-irog na siya to give way to the expansion of the airport terminal. To my knowledge, to my best knowledge and information, na-delay na tayo na. Delay na. Because precisely, dahil failure sa bidding, twice matingali. Sa tuig 2018 ang target deadline sa paghuman sa expansion project. King Perez, News 5. Mipatuman og mas istrikto ug hugot nga seguridad ang GMR Megawide Consortium. Sukad sila miasumir sa Mactan Cebu International Airport. Jinky Bargio, Suginlimi. Sukad mihulip ang GMR Megawide Consortium sa operasyon sa Mactan Cebu International Airport, dagang reklamo ang inanay nga mitumaw. Usa na ini ang mas istrikto nga pamalakad ug hugot nga seguridad nga gipatuman sa bag-ong management. Giingon nga kaniadto bisan asa ra mahimong moagi ang mga empleyado ug mga concessionaires sa maong tugpahanan apan karon dili na. Siguro doon ay mga na to dili mo yun yung sort of reklamo yun nga dagko no kay ang mga employees gud mura og gusto sa new management nga ma-arrange na gyud ang entrance, ang ilang entry and exit dinhi sa terminal. Ang Police Center for Aviation Security sa Central Visayas miingon nga mas alerto pa sila karon itandi kaniadto apan kun sila'y pasultihon wa sila'y nakita nga problema sa bag-ong pamalakad nga gipatuman sa GMR Megawide Consortium. Ang gusto sa new management nga dili magalo-halo ang mga pasahero o ang mga empleyado no. So far wala man tayo nakita pong mga kalisdanan ang ilang gi-implement karon no. It's just a matter of having a positive outlook on it. Jinky Bargio, News 5. Laing convenience store na sad nga duol sa kampo sa mga pulis na biktima sa tulis ganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gikasabutan na daan sa DOTC ug GMR Megawide Consortium ang pag-increase sa terminal fee sa airport. Sugod niya atong Nobyembre, gipatungan og 20 pesos ang terminal fee sa airport ug karong Enero sunod tuig mukabat na og 300 pesos ang terminal fee sa airport. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Daw gisungog og maayo ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa mga tulisan kay bisan sa ilang pasiatab nga ilang gi-adjust ang pagpahigayon og checkpoint nga gihimo na nila karong matag kadlawon. Nalutsan gihapon sila sa duha ka tulisan nga mibiktima sa Florence Convenience Store kaganihang kadlawon nga nahimutang sa may dalan Gorordo Avenue. Pipila ka metros gikan sa Camp Sotero Cabahog ang buhatan sa Cebu City Police Office kon CCPO. Gitiming sa mga tulisan nga wa nay customer sa gawas ang maong tindahan. Pasado alas 2 ganihang kadlawon, diin duha ra ka empleyado ang nagbantay niini. Una ka. Okay, ug di ko mohatag sa kwarta. Di man ko ano, bakit man ko niya. Di mo kapagtulis. Ano siya? Ito bang. Di ra kasuot. Wakat, itiunan ka. Usa? Tunaw sa. Nadala sa mga tulisan ang kapin 5,000 pesos nga halin og unom ka cellphone nga naglakip sa tulo ka gihimong load wallet ug tulo nga gipanag-iya sa mga empleyado. Wa pagyud makontento ang mga tulisan kay nanguha pa kinig sigarilyo, mga ilimnon og lighter usa pa nanakay og balik sa ilang motorsiklo nga nipaingon sa Mango Avenue. Dunay CCTV camera ang maong tindahan. Ray Pasaporte, News 5. Mipatawag og emergency meeting ang Deputy Regional Director for Operations uban ang mga opisyalis ug station commander sa Cebu City Police Office tungod sa sunod-sunod nga mga pagpanulis nga nahitabo sa Sugbo. Ani ang report. Buot ni Senior Superintendent Conrad Capa nga masolusyonan dayon ang suliran sa pagpanulis, pinaagi sa pagtuki sa ilang mga areas for improvement. Di na niya buot gamiton ang termino nga alarming ang mga panghitabo kay usa lang kini kay area of concern. Panawagan nila nga samtang maningkamot sila sa pagpalambo sa seguridad, muati man sab ang mga tag-iya sa mga establisamento sa pag-invest alang sa ilang security. We will do everything to stop these criminal activities, but then hopefully the business establishments will comply with the directive of the mayor to provide yung establishments nila with CCTV and security guards. Usa sa mga sugyot ni CCPO Director Noli Romana, mao ang pagtaod og alarm system sa mga establisamento nga kanunay mabiktima sa pagpanulis sama sa convenience stores ug gasolinahan. Pareho kini sa alarm system nga giimplementar sa mga bangko apan mas barato nga version ang gamiton. Why was our efforts of banks successful? No? So, in the translate, i-convert na namin dito sa medyo practical and cheaper version ng alarm system. Subli sab nga gipahinumduman ni Romana ang tanang sakop sa CCPO nga di na isibya sa ilang radio communication ang pagsugod ug pag-terminate sa ilang police checkpoints. Kinihuman ilang mabantayi nga daw nasayod ang mga tulisan sa schedule sa ilang checkpoints pinaagi sa pag-access sa ilang radio network. We notice also na yung checkpoints namin, although synchronized and simultaneous, parang alam na alam nang nag-determinate kami at every time na ilipat din namin ang oras, doon din sumasabay, no? Gihulagway ni Romana nga mga local boys ang mga tulisan ug duna na sila'y identity sa uban. Kay numduman nga pakya sila sa unang suspect nga ilang gituuhang responsable sa mga pagpanulis nga si kanhi Police Eugene Salingay, human masayri nga napriso na kini sa Misamis Occidental ni adto pang Setyembre 2. Andrea Patenia, News 5. Nakoronahan na ni atong Sabado ang bagong Queen Size of Cebu. Din 11 ka mga plus-size transgender women ang nagtigi sa Corona karong tuiga nga dunay temang Festivals of the World. JP Lau Quatsera, Suginlimi. Buhi ang panultihon nga size does not matter atol sa gipagayong Queen Size of Cebu 2014 coronation ni adtong Sabado. Diin 11 kahimsog nga mga transgender women ang nagdigi sa corona alang sa ikaduhang tuig sa maong beauty pageant. Sa una nilang paglugwa, sulob nila ang mga mabulokong costumes gikan sa nagkaraiyang nasod nga ilang girepresentahan. Ang tema karong tuiga mao ang Festivals of the World. Sunod lugwa sa mga Queen Size contestants mao ang ilang funwear. Proud sab silang mipakita sa ilang sexiness, sulob ang hot red swimwear.
Dinhigi pa gayon ang casual interview portion. Atul sa gown competition, tagsa-tagsa nga nanggawas ang mga contestants sulubag ilang orange-themed long gowns nga gidisenyo sa mga banggiitan sab nga mga designers sa Sugbo. Gipili dinhi ang top 7 ang mao'y gipilian sa Queen Size of Cebu karong tuiga. Pasok sa mga silang Miss Africa nga nahimong People's Choice Award, Miss Bahamas, Miss USA, Miss Philippines, Miss Japan, Miss Hawaii ug Miss Venezuela. Sa final question and answer portion, baon kaayo ang top 7. But what is very important is we find happiness within us. We find the contentment within us. Whatever I am now is the product of whatever I am today. And I'm very thankful for it because what God has given me, I am very proud of it. Si Miss Philippines Carly Miesha Johnson, magikoronahan isip Queen Size of Cebu 2014. It will give you the chance to choose between the Miss Queen Size of Cebu crown and fulfilling your dream becoming a beauty queen, or a life possession that gives you a promise of having a sexier and fitter body. What would you choose and why? The real definition of beauty is not about what figure you have, what waistline you have, and how wonderful clothes you have, and how it fits perfectly for you. The real beauty is being able to stand what you think is right, what you think is something that will make you happy. When I joined the pageant, I wanted to be part of it. Now that I'm the top 7, I wanted to crown. Tumong sa mga indigay nga gawas sa mga sexy nga mga transgender women, duna sa mga plus size nga ngayang respetaran og hingpit nga madawat sa katiligban. JP Laupatsera, News 5. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ini pahimangno ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng mo-resulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas noo kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal namin ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padenya na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Awards. Patuloy naming isusulong ang bayan. Pinagyaman ng karunungan. Saludo kami sa iyo, kapatid. Patay nang nabot sa tambalanan ang babaeng na nag-iya og beauty parlor sa Dakbayan sa Danau. Dihang gipusil sa wa mailhing lalaki kagabi. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Naglakaw pasado alas 7 kagabi dinhi sa may dalan Juan Luna sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Danau ang magtiayong Alexander og Reling Vernie Ranario nga nag-iya og parlor aron mamauli sa ilaha sa Barangay Tuburan Sur. Pag-abot nila ining dapita, nakadungog og buto sa armas si Alexander dungan sa pagkalupog sa iyang asawa. Wa na niya mamayungi ang mipusil sa iyang asawa kay midagan kini paingon sa nagpaabot niyang kauban nga nagmaniho og motorsiklo. Milanat og pipila ka minutos una pa naabot ang patrol car sa kapulisan nga mao'y midala sa biktima sa Cebu Provincial Hospital, Danau City apan gideklarar kini sa doktor nga dead on arrival. Gidudahang hinungdan sa krimen. Mao nga dunay gipasakaan og kaso nga tagalungsod sa Bourbon ang biktima kay nakautang kini og di mo minus 3 milyones pesos. Gani sa wa pa mahitabo ang krimen, dunay usa ka lalaki nga naniid sa salon duha ka higayon. Kami kauban duha kan ba sa church bitaw kaban duha ka babae, sila may nakaditik nga nagsigig picture namon duha. Then moto na kuanon to namo siya magnahalata na sad siya ba. Then maglans na niya to pagawas namo ni atang siya namo anak siya nga ma'am unsa day asa day mo anak sad si akong kauban nga maglans man siya nga naman siya magpalimpyo unta ako. Kay gikuyawan sa maong lalaki, gipaalarma kini nila sa mga pulis apan wa na kini maabdi. Blanco pa ang kapulisan sa Danau kung kinsa ang responsable sa krimen ug dunay posibilidad nga gun for hire ang nipusil sa biktima. Ang kuan sir,
ni arito diri ang husband sa biktima. Wa pa gyud sila kuan gyud kaning kung sa gyud motive gyud sa kuan nga gipatay ang iyang wife. Basin sad sa namgon sila negosyo asad. Ray Pasaporte, News 5. Sikat nga factory sa pang-export og fashion accessories nga nahimutang sa barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla nasunog ganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Midilaab ganihang kadlawon kining factory sa Bon A sa barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla nga gipanag-iya sa pamilyang Bunghanoy. Nadawat ang alarma sa kabumbirohan alas 2:35. Diin dali sab dayong nangayo og backup sa ubang fire station sa Metro Cebu. Human nila giisa sa third alarm. Sud sa 40 minutos gideklarar nga under control ang kayo. Pag-abot na mo dire ang first responder, apil na ko. Ang kayo, diri na og dito. Ni-sprayed na siya. Doon na ka-building. Na-timing na ay mga chemical sa sud. Kay part man na silang business, nagbuto-buto. So nagdugay mo kuan, nadugay na mo control. Dugang sa fire investigator, nisulti kaniya ang gwardya sa maong factory nga nagsugod ang kayo sa second floor sa production area. Diin daling ni dako og ni katap paingon sa warehouse. Wa pa may kabaw sa cost. Ang damage di pa sa namo ma-estimate. Walay naangol. Labing dugay usa ka buwan una pa mabalik sa normal ang operasyon sa maong factory. Ug tungod niini, maapektuhan ang trabaho sa dulan 300 ka mga trabahante. Matud sa tag-iya kinahanglan pa nilang i-assess kung pila ang damage ug unsa nga ekipo ang naapil sa pagkasunog ug kinahanglan kining ilisan nga nagkinahanglan sab og dakong kantidad. Amo pang tanawon kung saan na mo pag-kuha na siya, pag-resolve na problema. Maulingin niya, timingan pa. Pero Pasko, medyo lisod pa kayo ang kami ang hardly hit, ang export business, hardly hit tungkol sa crisis, niya na, igo po yun medyo sad kayo paminaw. Ray Pasaporte, News 5. Dead on the spot ang motorcycle driver dihang nalatayan sa kasugat ni ining tanker sa may highway Dakbayan sa Mandaue. Jinky Bargio, Suginlimi. Nagkadugo nga nagbuyo din hitunga sa MC Briones Street sa Barangay Tipolo sa siyudad sa Mandaue ang patayng lawas ni Wendell Uy, 33 anyos nga taga-barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo. Padung unta sa siyudad sa Sugbo ang biktima dihang nakaengkwentro og laing motorsiklo nga migawas gikan sa Singson Village. Tungod sa impact, nalabay ang biktima padung sa kasugat ini nga tanker. Duha ni ka motorsilbi nag-igo sila dito higay dapita katong pagawas niya sa Singson. Dito rang motor usang kanisiya na pagkaigo na nalabay nga rin nangadto sa gatong tanker nga nagkuan padung sa gatong tanker. Gawas ni Uy samara ng usa ka driver sa motorsiklo. Ang driver sa tanker nga gida sa traffic investigator miingon nga wa siya makabantay. Nilikay ko kay aron di siya maigo na ko ba? Nya, wa na mo kalihayan kay nam say katapan nako nga dol nako. Ang tanker ug motor gikustudiya na sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue. Jinky Bargio, News 5. Susihon pa sa DILG kung unsay nahimong kalapasan sa Code of Conduct sa usa ka barangay kapitan kinsa nagdumili sa pagwitness sa usa ka drug raid sa iyang barangay. Kay busy kini sa pagduwa og madyong. Jinky Bargio, Suginlimi. Wa mahimuot ang Department of Interior and Local Government sa rehiyon sa nahitabo kang Bulacau, Talisay City Barangay Captain Raul Cabanyero. Matud sa Legal Department sa DILG, di maayo ang gipakita nga buhat sa kapitan nga hilabi pa kay usa siya ka public official. All public servants must act, diba, professionally, must be we have a code of conduct for all barangay officials, but for the specific act,
wala man enumerate what actions we are supposed to do. Anda mo tabang sa investigasyon ang DILG kung may reklamo sa ilang buhatan apan ang resulta ini mamahimo nilang isumiter sa Office of the Ombudsman alang sa kasong administratiba. Di pa nila matino kung unsang kalapasan sa Code of Conduct ang nahimo ni Cabanyero apan tungod kay NBI na ang naghupot sa kaso, di lang una sila manginlabot ini pagkakaron. But violation of other laws may be considered as ground for administrative case. But we, of course, it would be better if we would wait for the resolution of the criminal case first. Ang barangay kapitan gipasakaan na og sumbong, refusal of assistance to an agent of a person in authority, illegal gambling ug obstruction of justice sa mga sakop sa NBI tungod kini sa pagdumili sa barangay kapitan nga si Raul Cabanyero sa pagwitness sa usa ka anti-drug operations siyang barangay kay nagduwa siya og madyong. Jinky Bargio, News 5. Pamunuan sa Dakbayan sa Sugbo dili uyon sa pagtukod sa usa ka sports facility sulod sa SRP. Kini gipadayag sa konsultant sa Dakbayan at tubangan sa konseho atol sa public hearing sa alang sa pagtukod nini. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. SRP is designed really to generate jobs, a lot of jobs for the city, and we have plans for also for SRP. Now, gigisaw sa konseho sa SRP Consultant Engineer Roberto Varquez human siya wa muuyon sa napulo ka hektarya nga SRP lot diin tukuron ang gipropose nga one-stop sport hub. Ang pagtukod niini gipropose ni Konsehal Mary Ann de los Santos. Mato ni Varquez, dako ang mawala nga income sa syudad kung gamiton lang ang yuta sa SRP alang sa sports. I'm very much concerned about this, especially if we're talking about 10 hectares of property. I'm not saying that it's not important. It's equally important. This sports center hub is equally important to development of businesses at SRP. But I also believe that there's a need for us to disperse activities like this to the barangays. Yes, ma'am, because 10 hectares is 10 hectares and something that is accessible to the people, and the SRP being it's like the SRP defines Cebu City as it is now. Mato ni Konsehal Mary Ann de los Santos, dili angayan nga economic interest lang sa Dakbayan ang mupatigbabaw sa paggamit sa SRP. This is an opportunity. This one-stop sports hub is an opportunity that all practically, regardless of strata, Cebuanos can enjoy SRP. So, this is an opportunity further because the city owns SRP. We don't have to buy. We don't have to look for other properties to buy. That's another consideration for us to think. Ang Pangulo sa Cebu City Sports Commission Edward Hayco mipadayag nga tinguha nila nga mahimo nga usa ka sports hub sa nasud ang Dakbayan sa Sugbo. The city, the leaders of the city will have to weigh those two valid reasons. One is economic and one is for the constituents or for the athletes. So that's a decision that is not within our position. Our position is we're the Sports Commission, we provide what is the best for the athletes. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giplanuhan nga i-subsidize sa Dakbayan sa Sugbo ang graduation fees alang sa mga estudyante sa mga public schools. Mubalik si kapatid Leslie Caminade Vistil. Ang pag-subsidize sa graduation fees sa mga estudyante sa public schools sa Dakbayan sa Sugbo ang unod sa proposed ordinance ni Konsehal Alvin Dizon. The passage of the ordinance and ang implementation is realistic for next year, March of next year. So sa pagpatuman sa K-12 program sa Department of Education, way mo graduate nga mga estudyante sa high school sunod tuig ug kadto lamang mo graduate sa grade 6 ang mopasok karong Marso. A money well spent. So if should we approve this ordinance para nako this is a good investment, this is money well spent. Naamang gani tay mga aprobahan diri sa konseho nga sakyanan worth 1 million duha ka buok nga kini nga para ma-minimize ang burden sa financial burden sa atong mga ginikanan o mga estudyante. So para nako angayan gyud ipalabang nato ang mga ordinansa. 3 milyones pesos ang ilang igahin alang sa maong ordinansa. Leslie Caminade Vistil, News 5.
Gisiguro sa DENR nga mapatuman ang pagpuli og tanom sa mga punuan sa kahoy nga giputol sa dakbayan sa Naga. Gawas niini gihulma usab ang pundok sa pagsiguro nga mabuhi ang mga seedlings nga ipananom. Jinky Bargio, Suginlimi. Ang special tree cutting permit mo. Wa maapektuhi ang DENR 7 sa mga pagsaway sa mga environmentalist human nila tuguti ang lokal nga kagamhanan sa Naga nga makapamutol sa mga kahoy alang sa proyekto nila nga 2.6 hectares nga track oval. Giklaro ni Dr. Eddie Liamedo nga Abril pa sa nakalabayng tuig mihangyo ang mayor kanila ug niadtong Oktubre lang sila mi-issue sa permit. Giingong nakita sa DENR nga lehitimo ang proyekto sa lokal nga kagamhanan. Ang ato atong gibalanse lang nato, legitimate ang request. This is a government project, no? O niya dunay ma-affected yung mga trees. Atong gi-ensure nga as much as possible ma-limit na to. Na-limit sa DNR with Naga City. Na-issuehan sa amended special tree cutting permit. Giklaro sab sa ahensya nga mituman sa mga rekisitos ang syudad sa Naga diin sa matag punuan nga putlon huli pa nila kini og 50 ka mga seedlings. Gani pagkakaron andam na ang barangay inayagan sa Naga alang sa itanom nga mga seedlings nga ipahigayon karong Nobyembre 21. Giawhag sa DENR si Father Robert Reyes sa pagtambong sab sa maong kalihukan. Ang atong awhag sa atong mga environmentalists o atong mga nature conservation groups ng Father Robert Reyes nga pwede siya mo appeal no sa ato ang 2,900 placement activity or planting karong November 21 aron makita binatuon sa ka-serious no, ang ato ang government, ang Naga City government, ang DNR sa pag-enforce sa kining condition sa replacement. Aron pagsiguro nga natuman ang lagda sa DENR, usa ka tripartite monitoring team ang tukuron unya aron mulantaw sa kalambuan sa mga gitanom nga punuan. Jinky Bargio, News 5. Andrea, mga kapatid, 43 kaadlaw na lang. Ug Pasko na. Hapit na gyud Glenn, gani ubay-ubay nang dunay naninda og mga Christmas lights and deckers sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo, Glenn, sama sa Maydan Gorordo diin gilauman sa mga naninda niini nga daghanang mamalit sugod karong semanaha. King Perez, Suginlimi. Sa nagsingabot nga kasumaran sa adlawng natawhan ni Hesukristo, nagsugod na ang pagkamabulukon sa pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Sugbo. Dinhi sa Maydan Gorordo, ubay-ubay ang namaligya og Christmas decors. Ang mga Christmas lanterns, bituon, bells ug advent candles, ug dunasay bilen nga naporma pinaagi sa Christmas lights, ug ang Santa Claus uban ang iyang mga reindeers. Ang iya yung kuan sa pagtrabaho, first mag-welding, niya ang gamit niya sa gawas na sa kaning kuanta sa price ang iyang kuan material nga gamit. Sa miaging semana, nagsugod ang pamilyang Felices sa pag-display sa ilang mga Christmas lights. Gipanglantawan nga daghan ng mamalit niini sugod karong semana hangtod sa ikaduhang semana sa Disyembre. Pamangutana pa na sila, tagpilay price, manid-need, pagani, mo kuan pa, tagpilay price na niya, pilay mga kuan sa kada item, sa mga designs, mutanaw pa na sila. Oo, sure, hangyo dyan kayo, gabi. Naman dyan ay hangyo, kada kuan na mo kuan na sila nga, pila dyan pinakalas nga price gani niya. King Perez, News 5. So di pa tamahuman, Glenn, ato dang i-greet ang Radyo 5 101.9 News FM din sa Cebu ug happy 2nd anniversary. Congratulations ug proud to be kapatid. Yes. Ug bagkat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita, aksyon!